Yes, mayong hapon sa tanan. Welcome sa tuwang programang Pulutan. Dinhilang sa Cebu Updates. Mayong hapon sa tanan adlaw karong Biyernes, Pebrero 2, 2024, mga kamasla. Mekas mo na yan, Inson. Yung higala si Dagmasla Zeus Sebastian. Mao kani nga to ang programang Pulutan. May labot ang issue viral trending o nagpakabana haron kalabot ang politika, showbiz o uban pa. Dinilang sa inyong pulutan. Don't forget to like and share and comments, reactions sa tuwang programa karong hapuna. Adlaw karong Biyernes, mga viewers, mga ka-updates din sa Cebu Updates. Mayong hapon sa tanan. Mekas mo na yan, Inson. Don't forget to like and share sa tuwang official Cebu Updates and makita po ta sa YouTube channel. Shout out po ta karong hapuna atong i-shout out ang Mr. Lemon in Nayawan branch, only 39 pesos. Ang lamian nga bagong trending nga ganahan mo pabugnaw adtol gid mo no kay labi nag-init karong panahon na ang Mr. Lemon in Nayawan branch. Ato sana ni shout out ang Andre Graphics located at El Gabuya Street, Barangay Cugun Pardo, no? Andre Graphics. Ato ni shout out ha, dili pa niingon nga major sponsors pero at least naabot tayo makuha, di ba bukton? Imikos-mekos. Ang lamian nga fried rice swak sa bulsa. Maayong hapon na Sir Jericho. Followers juga sir, ganalang juga masla. Okay. So, ang Anthony fried rice, no, available only 10 pesos ra, no? Maabli ni sila open night, alas 8 sa gabi, hantod alas 2 sa kadlawon, located at Atbang Region sa Barangay Hall, sa Barangay Cugun Pardo, o diha sa dool sa may St. Anthony, Barangay Basak, San Nicolas. Anthony fried rice. Mekas mo na yan, Inson. Ganahan dyan ko kayo kung maminaw ni mo, sir, kay pareha mugnaw ni Benji Talisik. Dagang ni mas na sa dirik ko eh. They love you watching. Ato na i-shout out. Labi na nga ito ang higala. O labi na ang Akro Cebu nag-watching karon mga say o brother. Maayong hapon sa tanan. Mekas mo na yan, Inson. Karon na ito ang topic karon nga pulutan na to kay nagdoong naman ang Valentine's Day. No, di kita kagwanta kay maog yun ang atuang celebration. Kung mag-celebrate ang mag-uyab, mag-asawa o pila na sila ka tuig o magbuhan nga mag-uyab yun sila, no? Kung asa yun, maayo yun, dadon ninyo ang inyong kadate or inyong asawa o inyong girlfriends, please comment below sa atuang official hashtag, no natay hashtag mga kamasla ha. Ayaw mo kuan na. Ang atong hashtag is mekos mo yan. Sir, ninod kayo imong kalo. Sir, mag-persad ka sir kung mag-kiss mo sa imong. Okay, mayong hapon sa tanan mga viewers. Don't forget to like, share, and comment reactions sa atawang pulutan karong hapuna. No, kalabot ni sa issue. No, anhig yun ta kay nagdong na ang ang selebrasyon sa adlaw sa mga kasing-kasing mga kamasla. Mekas mo na yan, Inson. Wow, baby. No, ato sa shout out ang Don Macchiatos, only 39 pesos na ha. Don Macchiatos, baka naman. O katungon sa itong buktot, lumpia ni Shenyang. Totally shout out si Dong DJ Thanos Abdig Pakilat Gitwell Sundong. Kung asa pagkaroon gibutang Dong. Mayong hapon sa tanan, labi na sa to ang kaubanan sa King's Gambit, mga gaw. Ang ato ang topic karon kalabot kung asa gyud nindot ilaag o isuroy i-date ang inyong mga asawa o inyong mga uyab, ha?
karong umaabot Valentine's Day, February 14, mga kamasla. Mekas mo na yan, Inson. Sponsor ni mo Machato, sir. Dili, uy. Ato na na shout-out. Pre-shout-out man tadiri ang ato ang programa sa Pulutan. Ato sa na shout-out si Barangay Kapitan sa Barangay Cogon Pardo, Honorable Barangay Captain Hari R. Iran, mayong hapon kap. Labi na nag-watching ni Sir Jojo Ibones, mayong gabi, mayong hapon niya Sir Jojo. Karon mga ka-updates kung unsa joy angay ninyo nindot suruyon o ilaag i-date ang inyong asawa, please comment below dinhi sa ato ang live streaming karong hapuna ang Pulutan. Atong yun ang i-discuss kung mas maayo ba nindot ba dito, lami pang ipakaon o unsa joy ikuan isitaw gani. Angay ninyong isuroy ang inyong mga girlfriends, asawa nimo nga dinhilang sa Cebu City nga o outside sa Cebu City sa probinsya, no? Pwede sad, no? Ni Sir Jerome Ponce, mekos na yan mga insan. Mekas mo na yan, Inson. Oh, si Jericho, gadal lagi ni siya masla. Ang atong topic mao na mga ka-updates katong gustong na-suggest nga angay isuroy ilaag o adto mo mag-dinner date ang imuhang mga love team, ang imong asawa o imong girlfriend, ha? Mekas mo na yan. Isuroy imuhang kamekos-mekos sa tops o gikan ni Miguel Florante. Shout out mo sir, mayong hapon dia. Mekas mo na yan, Inson. Asa man na isuroy sa tops, nindot na baron ng tops no, na bagong opening dito buktot no? Mo, ni opening ba na ba? Tarong di ay. Soft opening sa tops no. So nindot yun isuroy-suroy nga bugnaw maron ang panahon. Mao sa na imong imikos-mekos Miguel. Mekas mo na yan, Inson. Oh, Jericho, ang kabit, sir, pwede ra isuroy. Pwede ra ni mo isuroy ka. Bahala asa na mo isuroy. Pwede na ni mo isuroy sa Sisilex. Ngayon, kaman, imo itagak nito. Agay. No? Ayaw mo kagool nga kung asa inyo isuroy karong Valentine's Day ang inyong mga loved ones, you know? Nga ngayon gud natong isoroy karon bro hubag jud kay ato ang pikas mao na mga ka-updates. Don't forget to like and share no para masugdan na nato ato sang pasalamatan ang Cebu Update sponsors Kugi Uswag Sugbo Kusog headed by Vice Mayor Attorney Raymond Garcia, Wagas Ukuleles. Oh, batanon na pod. Nag-birthday karong adlaw. Happy birthday, Sir Eugene Labella. Basta Labella, Pinanggata. Partido Panagiusa, headed by Attorney Joey Daluz and co-partner Cap Dave Tumulak. Maayong hapon sa tanan. Yato ni shout out si Queen Anne Cavan Labrador. Maayong hapon niya Queen Anne. Mekas mo na yan, Inson. Oh, kay na komiga rito ni mo. Dalang gumasla niya. Oh, ha? Mekas mo na yan, Inson. Mikos mo na Inson. Mekas mo na yan, Inson. Yato sa mga salamatan ang ato ang station Cebu Update Manager si Sir Kuya Ekloy Buntuyan. Ay si katawad ha. Mekas mo na yan. Queen Anne, asa man dadon dapit ang imuhang kuan. Shout out na imuhang gitrabahoan diha Queen Anne diha sa may El Curso. Oh, para mudaghan sad ang mga on diha ba og lamian sad mga invite sa kung asa angay ika-date ang inyong loved ones karong umaabot Valentine's Day. Mekas mo na yan, Inson. Ay si katawa na Queen Anne, siya telepono kay nay pulutan.
Mekas mo na yan, Inson. O, katong nagtanaw karong hapuna, adlaw karong biyernes. O, asa man mo maglaag ng shot ang tagay. Kay naatay pulutan nga segment karong hapuna. Mekas mo na yan, Inson. Ay, katawa na buklod. Don't forget to like and share reactions ako. O, kana lagi. Naa sa Lantaw El Curso Dagmasla kana. Mekas mo na yan, Inson. Unsa may naa diha sa El Curso nga timing jud kay kakunan nagtan-aw ta sa imong live karon ni shout out kung angay ba dad-on ang inyong loved ones diha karon umabot Valentine's Day. Anha sa El Curso Lantaw no. Unsay mga unsay tawagan ni buktot kanang mga lamian nga dali nga halinon ba? Asam na adapita sa El Curso. O, ana na yun. Matik ba? Dito din. Sa LSRP ra magunagod. Sir, unsay nawa ng buktot nga imong i-mention ni mo permi. Mekas mo na yan, Inson. Oy! Nag-send og 10 stars. Thank you kayo ni Bro Gosela, ha? Okay. Mekas mo na yan, Inson. Send og 10 star. Pila may kubalik sa 10 star ni buktot. Thank you kayo, Broy Gosela. Sakto ba, Broy? Buktot? Nag-send og 10 stars. Sunod ani Moon, siyasan. Mekas mo na yan, Inson. No, don't forget to like and share and follow sa ato Cebu updates, mga kapulutan karong hapuna. Mao na ato ang topic karon kung asa or mo comment mo suggest kung asa mas nindot isuroy ang inyong loved ones o inyong bang i-date karong umabot February 14. Kay hurot ni nakog-send akong star sa pag-send og star, sir. Mekas mo na yan, Inson. Para pa ito nimo akong miga nimo. Dalang kagmasla. Mga bitaw nga mga ka-updates ang ato ang topic karong pulutan nindot jud nga isuroy yun no labi na kung nagtipid mo nga nindot og ambience SRP ra mo dito mo sa dagat tanaw ra mo sa mga sa mga sakyanan. Mekas mo na yan, Inson. Oh, mekos mo na yan, insan. No, ato masalamatan ang ang Cebu Update sponsors. Labi na sa nag-birthday karong adlaw. No, happy birthday Sir Eugene Labella. Basta Labella pinanggata. O ya, Kidney Foundation, Kalambuan sa Dakbayan. No, ato ni shoutout si Madam Sheila May Dalus, hello, mayong hapon ma'am. Thank you kayo sa pagsuporta. Labi na ang Wagas Ukuleles ni Sir Wagas. Thank you good po, sir. Partido Panag-iusa ato ang President Attorney Joey Dalus and Vice President, ayang partner si Kapitan Dave Tumulak sa Barangay Basak Pardo. Kusog, no, Kugi Uswag Sugbo, headed by Vice Mayor Attorney Alvin Raymond Garcia. Thank you kayo, Vice. Wa among kita ilain yun yung mga storya karong hapon na mga ka-updates karong sa tuwang topic. No, suggest na mag-unsay angay nga ilaag, labi na itong lantaw sa El Curso. Oh. Mekas mo na yan, Inson. Di ba ka na mahal diha buktot? Or kaya rasan sa bulsa? Shout out po kung Madam Malung. Nga, grabe kayo interest kung magpautang diha sa City Hall. Hala? No na, ato na yung sauron si Madam Malo. Uy, kaya basig makautang sa daan ni. Oh, baka mo naman Madam Malu. Oh, grabe kayong interest mo. Nanay pautang sa City Hall? Mekas mo na yan, Inson. Na atong shout out sa si Silib Wings, no? Pohon na, natay ko ano, agenda diya sa may
Ubay Bohol. Ubay ba na? Nay Ubay Bohol? Confirm ni Smack mo na yan, Inson. Muna, adlong Bernes ron, nindot dyan kay ilaag ron karong gabi una, no? Kay adlong Bernes, don't forget to like and share sa tuwang programang Pulutan. No, ato sa pasalamatan sad si Attorney Floro Casas Jr. Mayong hapon dia, Attorney. And sa iyong mga kaubanan, labi na ni Thanos sa pakilat ni Boss Elmar. No, na nagayahay ron na aros balay, no? Naroon sa mansyon sa iyang balay, nagpayahay ron dito. Smack mo na yan, Inson. Na while nag-cellphone, dili ka makautang, anak sir, kay wala pa ka kabayad sa saking sa carbon. Sure kayo na si Madam Malo, sir, kay bilin ATM or... Smack mo na yan, Inson. Bitaw ato sa shoutout nga aktibong konsihal dinha sa tuwang barangay Kugon Pardo ni Konsihal J. Bacalso, Konsihal Boy Lopez, Konsihal Alan Gabuya, Konsihal Glenel Abarquez, o si Konsihal Alicia Lawan, no? Ato ang mga kugihan nga mga konsihales dinha sa barangay Kugon Pardo. Labi na sa atong amahan sa ato ang barangay Kugon, labi na ni Honorable Barangay Captain Harry Iran, no? Mayong hapon ya Kap. Labi na ni Ma'am Arlene Gosila nga nagtan-aw karon, no? Usa sa ato ang barangay staff dinha sa ato ang barangay Kugon Pardo. Mayong hapon ya. No, atong pulutan karong hapuna. Smack mo na yan, Inson. Kung saan naman yung background na itong music bukto to eh? Huwag ka naman pag-rumas-rumas siya. Maraming tang mo travel ani sa airport. O si Konsihal Omar Quintanar. Hapit na kalimtan no. May Gcash na gun. Smack mo na yan, Inson. Shout out ko sa CCTO, sir, kaya dili na traffic ang mga tao kung maglakaw. Smack mo na yan, Inson. Ayaw mo kabalaka, no, mga ka-updates, ang atuang kaning pulutan nga programa, no? Open ni katong magpa-shoutout, birthday greetings, o labi na sa mga unsay okasyon, o business, kung magpa-shoutout mo, pwede na kay dire, oy, way bayan. So, ato na mag-send Gcash ni Buksot. Di bitaw, mga ka-updates, katong naamoy mga panawagan, mga concern, pwede ra gyud na nato ni topic sa atong pulutan. Mas bagay pag niya nga naamoy mga concern din ha sa inyong dapit. Ato nang i-topic kung mahimo. Kung ato sa nang ipada, kung unsa gyoy sitwasyon, kung pwede pa. Kung ato nang ikuan sa management dinhi sa Cebu Updates, kung pwede na to na i-topic og angayan ba, ha? Silbi mo konsulta gyud ta kung pwede ba ni nga topic karong hapon na sa atong programang pulutan. Kay basig makuan sa taan ni mapailan tagaso or something na ay masuko na to, na ay maglagot na to. Kani ato ang live streaming karong hapon ng pulutan for entertainment purpose only. No, bawal ang kuan diri pero og sincero na og seryoso na nga topic labot sa mga barangay issue kana kay naamong gutay politika, showbiz og uban pa. Mura sa taga-update kung unsay nahitabo sud sa Cebu, probinsya og nasyonal tibuok Pilipinas. Sir, na positibo siya sa drug test. O ako kabawaan na, sir. Kay... Ang ato man good mga updates, no? Ato gining dinhi sa dakbayan sa Sugbo, nagsigi na gyud og sunod-sunod na ang sunog. Naaman ganina sa programang kabarangayan ni Konsihal John Tumulak, sila may usa sa mga kusugmo responde kalabot aning sunog, no? Hope nga magbenentay ta karong panahon na kay lisod gyud kung kita gyud masunugan. Pait kung kita'y masunugan kontra sa baha. Kay ang bahalag mga basa,
atong mga sanina, mga gamit, pwede naman na ito ipayo, pero kung masunugan ka, wa na gyud ka madaw-daw ana. Di ba, tinuod? Wala naman siya sa CCTO na siya sa balay sa iyang head trolls na lang daw siya dito. Mao ba? Mekas mo na yan, Insun. Oh. Nga mga ka-update, time check is 3:02 na sa kahaponon. Ato pasalamatan ng sponsors. Mekas mo na yan, Insun. Kugi Uswag Sugbo Kusog, headed by Vice Mayor Attorney Raymond Albin Garcia. Wagas Ukuleles. Nag-birthday karong adlaw, batanon na pud. Happy birthday ni Sir Eugene Labella. Basta Labella, Pinanggata. Yato na yung shoutout ang Kidney Foundation Kalambuan sa Dakbayan, headed by Madam Sheila May Dalus. Mayong hapon, sir. Thank you kayo. Ma'am. Thank you kayo. Labi na ang ang Partido Panaghiusa. Chairman, Attorney Joey Dalus. Ang ang co-chairman si Kapitan Dave Tumulak from Basak, Pardo. Mayong hapon na kap. So, unsa dyan ang ninyong mga kahisgutan, kalabot karon sa nag-abot sa ato ang Valentine's Day, kung asa gyud isuroy ang inyong loved ones o asa mo mag-date, ana, no? Please comment below sa ato ang section para nindot yun daw, sir, na nabibaya to sinal na nagkauyab daw mo nga nag-one na siya daw mo sa... Mekas mo na yan, Insun. Okay, mayong hapon sa tanan, mga ka-updates mo na itong programang Pulutan. Tukion, susihon ang mga na-viral trending o nasayon kalabot sa politika, showbiz o uban pa. Kauban na do, no, ang inyong dili ta tantong marites, dili sa tantong chismoso. Si Dagmasla Zeus Sebastian. Don't forget to like and share. Follow sa ato ang official Cebu updates niya. Makita punta sa YouTube channel. Mekas mo na yan, Insun. No katong ganahan og hilig og swak sa budget, natay Anthony Fried Rice diya sa may Barangay Kugon Pardo o diya sa may Barangay Basak San Nicolas dool sa may St. Anthony Hospital. Abli ni sila matag gabi 8:00 hangtod sa 2:00 sa kadlawon. No, ang Anthony Fried Rice only 10 pesos. Ito sa na shout out ang Mr. Lemon, only 39 pesos, Inaya 1 branch, no? Ato na ni shout out si Madam Joanne. Oh, Mr. Lemon, only 39 pesos. Ato sa ning pasalamatan sa shout out po ni ang Andre Graphics diya sa located at El Gabuya Street, Barangay Kugon Pardo, Cebu City. No, thank you kay brother Ryan Barquilla. Sir, imong predes ba wala kayo rice niya, imong itlog wala kayo. Mekas mo na yan, Insun. Mekas mo na yan, Insun. Ya, ito ang sa ibalik ang ato ang pulutan karong hapuna, no? Oh. Ang ato ang pulutan kung sa joy nindot ilaag, no? Dini isuroy inyong loved ones, no? Kay para ang ato ang istorya sa ato ang topic karon sa tong pulutan ni mas nindot gyud, no? Dahil kag masla. Oh?
Sige. Mekas mo na yan, Insun. Time check is alas 3:07 na, no? Ato itong invite to na itong i-guess ang ato ang kaubanan before, Mekas mo na yan, Insun. Pwede ba ni Buktot? Nasa tayo guest rin puhon? Pwede ra? Mang-invite ta. Okay. Puhon, ato nang i-invite na to ang ato ang mga, kung dili sila busy, ang ato ang mga influencers, vloggers diri sa Cebu, atangin na ninyo ato ang pulutan para matapik yun na to sila. Kung unsa joy nagsugod sila hantod nga karon nga nahimo silang successful sa ilahang career. Atangin na ninyo ha sa ato ang pulutan, no? Kana sa tay mga storya nga makakuha sa nato sa mga audience nga ma-inspire sad mo nga maningkamot yun sa kinabuhi. Atong invite ton, no? Mang-invite ta. Pwede siguro rin si Miss Uncle, no? Sa kay kuha na to ani kung invite to na to siya sa ato ang pulutan nga interview karong hapuna, no? Soon. Dili na nato ni ipa-mention ang mga names pero atong paningkamuton nga ato silang contact, no? Pwede diri invite na to sila sa station, pwede po on call, no? Tawag Buktot, pwede ra? No? Video call ra, no? Pwede ra sa mga video call, may interview na to gamay, mga ka-updates, ha? Wala naman tayong mga topic karon, puro naman nanan. Thank you sa kay ni Sen og Stars. Labi na ni Bro Godzilla. Thank you kay Sir sa imong 10 stars. Again, happy birthday ni Sir Eugene Labelia, no? Happy birthday, sir. Hoy, birthday song sa Buktot. Maganda mo birthday diha sunod, ha? Kato mga malbaho mauli ay no kay Friday bayarong adlong Biyernes o adlong Friday. Mekas mo na yan, Insun. Amping ta kanunay sa mga biyahe kato na nag-single motor diha o at least makalusot-lusot sa mga traffic karong adlaw grabe. Labi na ating pamuhi sa mga estudyante, rush hours, no? Grabe ang inyong sakay, labi na sa atong mga sakay nga puno-puno sa mga sakyanan. Hala. Kaya ito ang programang Pulutan, no? Atin ninyo sa ito ang mga sponsors, labi na sa Wagas Ukuleles. Kugi Uswag Sugbo Kusug, Vice Mayor Attorney Raymond Alvin Garcia. Partido Panagiusa, no? Attorney Joey Daluz.
KD Foundation, Kalambuan sa Dakbayan. O labi na sa tawang Madam Sheila May de Luz, mayong hapon. Time check is 3:12 na sa hapunon mga ka-updates. Unsa kaya ang gusto niyo i-topic next week para andaman ka na nato. No, ba kalabot yun na nato sa mga istorya, viral o trending dinhi sa tuwahang social media. Ato sana i-shout out si Jen Fernandez o Gian Fernandez diya sa Pardo. No, nagbantay silang tindahan diya sa gawas sa may Pardo Elementary School. Oh, shout out kay Gian ha, Fernandez. Mayong hapon. Thank you guys sa pagtanaw. O asa naman si Jericho Eco dire. Nawagta man si Sir dire. Mekas mo na yan. Wa ano yung topic ano dire sir. Mekos naman yan insan. Oh. Mekas mo na yan, insan. Si Thanos Abtig pakilat shout out nimo daw asa na makagibutang na eh. Mekas mo na yan, insan. Nawa man si Thanos. Oh. Don't forget to like and share reaction and don't forget to follow sa atong Cebu updates. Yadong masalamatan sa dang mga viewers karong hapunan hanggang salamat. Don't forget nga naamoron sa saktong kapistuhan no, labi na sa tuwang mga kaigsuonan nato. No, dinhi sa Dakbayan sa Cebu, maayong hapon sa tanan. Atong mga vendors diya sa may Basilica Santo Niño. No, maayong hapon diha no kato mga atong manindahay ug mga kandila nga halad sa inyohang mga mahal sa kinabuhi inyo pagampo og pasalamat nyo. Maayong hapon kay Bernes bayaron ting simba ron no buktot. No. Friday ron, Good Friday o Good Friday ba? Ting simba ron basta adlong Bernes daghan man ning bahay dira sa Basilica no. Unya nga nasa tay lamian nga barbecue ato sa ning shout out oy basig makalimutan ni no. Hapit naman natong oras i-shout out ra ni nato ha ang barbecue nga Two Brother Larsian Barbecue since 1979. Oh, Larsian. Oh. Don't forget to follow mo silang official Facebook, Two Brother Larsian Barbecue. Oh, ang lamian nga barbecue. Again, happy birthday ni Sir Eugene Labelia. Basta Labelia Pinanggata. Happy birthday. Gikan ni sa Cebu Updates. O labi na sa programang Pulutan. Mekas mo na yan, insan. Mag-goal na kayong music ng buktot. Nga ni buktot?
Ano na yung topic book to eh? Kana. Masap tani mo? Kanta tani? Yeah. Nasa tayong mga update yan na kita sa social media ang atong nga trending or nakabawa ba mo nga na-viral nga atong patay nga kuan to, sa to, loan, kakon ka na buktot nga gipatay nga sa paluwagan ba na or sa loan. Mao to atong nakita, no? Na ato sa Facebook, atong pangitaon ha, mga ka-updates. Don't forget to like and share. Katong ganahan mo na itong mga topic. Labi na sa GCash. Okay pa ba ang GCash? Makaka-cash in mo sa GCash from BPI. Mag-error lagi ko na ay si paningil. Buset. Kuya walib swing. Hello, Saiwa Shop. Ato itong mga taon ha, o asa to the pitas. Okay. At tayo check, alas 3:20 na sa kahaponon mga ka-update sa itong programa ang Pulutan. May kalabot ang issue trending viral din sa Cebu ug outside Cebu labi na sa tibuok Pilipinas. No? Kalabot sa politika, showbiz ug uban pa atong hisgutan din sa itong programang Pulutan. Inyong kauban si Dagmasla Zeus Sebastian. Hapit na ang atong oras. Hanggang salamat og maayong hapon. Kita-kita na punta every Monday, Wednesday, and Friday 2:30 to 3:30 in the afternoon. Dili lang sa Cebu Updates. Maayong hapon o adlawng Biyernes. Amping ta kanunay. Mekas mo na yan, Insun. Ligunon ang paglaom kay mo abot ng kabuntagon. Sudungong kaanyag nga padulong. Unta mabati mo, unya isinggit. Idalit ning awit sa pinalanggang subo. Kuyog ta, manghupong ta, karon ang pagpakabana. Upanta sa kausaban, sudan na nato karon. Walay usang nga mabiyaan kay magtag-usamay na kong gabong. Upanta sa kausaban, sudan. Uban ta sa kausaban, kauswagan, pero ay
mahitabo sa tapulan o banaan. Busa bangon o bakod kung busa ang imong sakop. Busdak walay biya ay bayanihan kinibay. Ang kahimsog sa batang subuanon. Atong unahon magtanom og mga kahoy. Alang sa kaugmaon kun way tubig, way buhi. Ang katubigan kinabuhi. Makabalay ang kabos gusto ng pagantos hanggang sa paglaong karon. Yeah. Ubanta sa kausaban, sugdan na nato karon. Walay usang mabiyaan kay matag usama na kung gahom. Ubanta sa kausaban,